Hoy, buta. Shh. Hoy! Shh, hoy. Ay, kita ko. Ta-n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 a. Kapahit ni Moy. Uy, joke lang gani. Ay. Tunggang lubot. Ay. Ayaw pagkuhan nga na ba? Ay, kapkan. Where are you? Asan ka na? Pagdali, pagkuhan na, paggawas. Kay patay ka sa ako ang yapat. Tumang ka, uy. Ang cool. Hi. Kabalugod ka, no? Kanang imong bana good, no? Nagbiga-biga na sa lain. Kabalugod ka. Ya, katong isa pong adlaw. Nangutang, nakita, nangutang na. Nadin to sa lingkuan. Sit sa mga lalaki. Hay, nako, sa mga, di mo siya makontento sa isa. Uy, ganun, di